Okay guys, may adlaw sa tanan guys, mao kinihan sa kanan ni auto ang mood po na ni guys, BMW color white. So ang problema na guys kay di na siya mandar niya, walay may power ang dashboard. So atong gidalhan sa scanner kay lagi way power ang dashboard. So ato sa gitroubleshoot daan ko sa lapitan diferensya mao ni ang sakinana BMW. So ang putadaan kay parang tagantag mayong giya sa Ginoo. So atong gisilip na sa ilam guys. So atong ning itan-aw musiga ang yang suga sa inikable sa pultahan mo na siya nga kuan, pero inig oni mo siya wala o mo na siya problema guys. Ang iyahang ignition switch na hagbong housing waskag tanan guys. So looy kayo kay nahurot siya kabungkag. So ang meaning ani guys, murag gabok na siya kanya kinanglan na siya palitag bago. So ang ipangitan sa ating paagi guys nga maka andar na siya kay tataw na ning wa ka andar mao ning hitabua nga pag kuan sa tagiya nga ingon ani kay kanuna na siya buak day guys ang iyang kuan kining iyang 5 years sa ignition guys. Ang iyang mga bearing na hagbong, iyang spring. So update lang ta po og unsay atong paaga ni guys nga mahatagan ato resolution. Pero karon guys di pa ta ka kuan ani kay murag medyo busy pa ta kay napatay lang ang trabaho pod. So mao na siya guys ang iyang pain. So mao din ni guys ang problema sa iyang kotse, pero wa sa kay budget guys ang tagiyaw sa kay walay power. Ang palit ni siya kung battery guys kay gato siya battery may problema. O ni atong tangtangon ni terminal parang kuan guys kanang di ma-discharge ang kuryente kay dugay pa ta magabalikan ning dapita kay napatay ang trabaho sa atong shop.